Hi guys, maadtong buntag ug karon ni ana si Wuwog na uli ikalong sa hero na siya daghang mga gulay na Wow, Wuwog. Napipanakot ka. Salamat, wag. Wuwog. Wuwog. Ana si Wuwog. Okay. Penakot, wag. Sa Manila guys, panlabay rin ng penakot guys. Pero dire guys, seperti mahal na guys. Nagagandang ko basa. Di lagi lang kuha gabi. Kanin sila puro nilambay ug kasag. Gilahi po itong kinason ug isda. Hindi nga. Naangagi mo sa tubig. Darag isda ug kaning tagutong. Di tangtang agunod kay tunuan. Na. Kalong binjon. Dagan ka kinason. Mo ni ilang kuha gabi eh. Kasi nga na kinason. Ano kinason? Nakuha ang paglube kay di tuno. Ano naman mo? Nagkumot og lubi si Wuwog. Wuwog di Nang unod sa kinason laundok sa jahong. Gilunod na ni Wuwog. Na. Lundan pa ni og kuan ispiso Wuwog. Ngapa ispiso Wuwog? Parang ko na kinasun oy. Butangan pa jud taong. Ihan po ni Wuwog na maghiwa pa si jag taong. Isagol sa sabaw nga. Kinasun lambay. Gisabaw ni Wuwog. Mo na isagulan dito sa taong. Ayan sa taong. Ana nang bukaw Ni ano dito sabaw. Ang kay katong kinasan Wuwog daghan tog tubig. Di, wala siya. Katong crab. Di, sang di naman na kuha lang na item ni siya. Wala siya. Ay, sa crab na. Kabing binukaway, oy. Kuhaan sa nang nila kuhaan. Ito na pa, kaya mo na kuhaan. Sus, ginuo ko. Kung na yung piso. Final na. Final. May espada na. Okay, mga Diyos, sa ngalan sa anak sa Diyos ug sa Espiritu Santo. Amen. Yun. Among langit nga mahalagang salamat ining magrasya nga among pagkakanon, Lord. Salamat ining tanan. Ngayon gihatag ka namo, Lord. Daghan pang grasya mabot ka namo matag adlaw, Lord God. Ug kining tanan ang gipangayo diha kanimo, gipasalamatan pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa ngalan sa anak sa Diyos ug sa Espiritu Santo. Amen. Kaya na kami. Yun. Asin ang Wuwog. Kenapa dyan ha? Ano ba? Tiara. Kinaham lumon mo na eh. Na apay kuan alambay. Hindi mo tuglo na dyan. Bakasi sa buok. Bakasi. Ug among kanon May arm na itong bakasi. Toto nga po Ang dami akay sa baw. Along gamay nga binjun dia. Berarti sa hotel. Hotel. Betul kan? Bingkong nga po ma. Ano, ditakang lang. Na beta pa. Gue kalau mau ya. Mau kalau mau tak pan. Ito mo hablagar. Buka. Nagulot si Long Binjon kay magbiko me. Di kami lawuwa na nga duglubi. Ha?
May hangin dyan. Berdua. Tuluhan na yan. Ano ka buok? Sino, may kumang na ako. Tawag ka lang. Iko ka. Tayo ka pa. Uy, ang tubig lang mo inom mo ulit oh. Oh, di ako iso. Uy, naibot-bot. Aba. Wala mi malalong ay. Kaya kami sana ba? Oh. Long, mga si sa butbut long, ngalahan si Guana. Ay, lami ay. Oh, dagulan mo. Ako mo agot. Ano, wag napipandan gisagol oh. Muta kayo guys. Ha? Muta kayo. Grabe boy. Parang mura nagbalkot sa. Grabe dito ni Wawag boy. Ang tawag naglatik. Ato nagwan kinugay may lami to. Ano guys, puwag kayo. Oo, kinugay may lami ito biko. Kumara to guys, ano to nagbiko ni Wawag arang dyan lami kay kinahawtan ang isang latik mura nagmabalikot siya na dyan sa kahawt na. Kumara to, dagang salamat.